To Mama F, Merry Christmas. From Wendy. Mukha dyan. Wow. Ako na po kalit. Wendy, Pakita mo thank dyan. you. Tapos balik mo sa Thank you mga anak. Wow. Maganda. Wow! Thank you, Wendy. 500. Love you. God bless. Okay na. Tako na to. Tako na. Balik ko na to. Oo. To Mama F, from Sina. Merry Christmas. Ako po, marami din. Wow. Nada pa na. Wow! 500. Thank you. Sa inyo mga. I love you mga po. Merry Christmas na sa inyo. And God bless. Tako to. Tako na. Tako na. To Mama F, Merry Christmas. From Nonoy. Oh, thank you. Mga apo ko kada Edwin Bata. Mga namin din. Wow. 500, 500. 500 again. Another 500. Salamat din ninyo ba? Mga pangak mo ako. Sa ko ito ha? Oo. Ano ba? To Mama F, Merry Christmas. From S. Ang mga alak ni Edwin. Ang buot niya. Wow, 500 doon to. Thank you sa inyo tanan ba? I love you. God bless. Ang namin niya po ito sa Marami. from Nestor. Namin po ito sa Ano ba kada na? Bumlada lang. Ang pakita. Wow. Sipa be. 1, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1. Thank you, Tor. I love you. God Bueno. bless. Halong kami sa iyong pagtrabaho. God bless all of them in regards. Ano to? Ang bot na din nyo. Oh, bilang mo ba? Tingko pa ya. Ah. Ano namin pa yun? Sulit. Ito, ano na? Ito, Auntie pang Merry Christmas. Happy New Year. From? Ano nga lang ito? Ano ito? Yusilina Apollo. Silen Kapulot and family. Oo. Wow. Ada buka dator piak. Piak yung dalom. Mama ko po siya. Nami. Mga naman nakadabit na may souvenir. Violet pa ba ako doon ko. Wow. Meron pa na, may unod pa na po. No? Tuk-tuk ka na niya. Oo. Tuk na amin nila. Wala na kumalbota yan. Thank you, friend and Juan. Nakuha pa yan. Ano pa yan? Wow. 500. Man, ano pa ba? Ano na kwarta ni Pangman? Panggayon lang. Salamat sa inyo. Oh, ari na ang pram. Salamat sa inyo sila Kapulot pamilya. Friend and family. Ari na. God bless. Dali lang, tapan na yun.